Welcome sa Sambingay sa Kristuhanon. Mga istorya kini o gitawag og sambingay nga daghan nga mga moral lesson nga imong makutlo o ma-share ngadto sa ubang Kristuhanon. Og matag istorya nato matag sambingay aduna kini punting nga mga klases Kristuhanon. O kaning ato ang istorya karon alang kini sa mga Kristuhanon nga gikapoy na sa pagsimba, dili na ganahang mo simba o wala na'y kadasig nga musimba. Okay? Kumbaga, bali na gyud ang pagkaluya, pagkauga sa iyahang pag-alagad. Okay? Daghan kayong mga Kristuhanon nga sama ni anak karon. Muna ang akining mga istorya alang kini sa mga sama ni anak mga Kristuhanon na. O kung kita karon sama ni anak nga Kristuhanon nga kapoy ang pagsimba, lawa na ilang kahunungunan ta, wala na'y kadasig, uga ang atong pag-alagad. Kung nasinati nato na karon, ining mga istorya, makatabang ni muni. Kaya adunay dakong hinungdan kung ano nga naluya tas pagsimba. O nuna po'y dakong lesson nga tumakutloan ni human matanaw ni muni mga video. Nagtuo ko nga adunay yung revival diha sa imuang espiritu sa pag-alagad. Kung masayra lang ni muni ang hinungdan o ang dakong lesson ini mga istorya. Para masabtan ni mo guys, di na to padugayon pa inani ang sinaryo sa mga istorya. Usa ka adlaw kining usa ka batanon nga adunahan ni question sa siyang kinabuhi kay daghan siya og kwarta apan wa say tinud-anay nga kalipay ugway kagaan siyang kinabuhi. Miadto siya sa usa ka gulang nga maalamon og nagpatambag siya. Matud pa niya, "Nong, o tay, magpatambag ko nimo. Daghan ko og kaptangan, daghan ko og kwarta, daghan ko og bahandi. Apan wa man koy tinuod nga kalipay nga nasinati. Unsa may imuhang ika-advise ni ini? Kaduhan akong pa-advise nimo. Gusto ko nga may kagaan ko sa kinabuhi. Kay bisag daghan ko kaptangan, adunahan ko, pero wa koy kagaan sa sulod sa akong kinabuhi, sa akong kasing-kasing." So kining maunggulang, wala mo tubag dayon kundili mihangyo sa maong batanon nga adunahan nga kuyog ta dito sa kagubatan o gitawag og kalasangan. So kuyog ang maong batanon dito sa kalasangan, bagta sila layo kayo, pag abot nila dito sa duol na gyud sa lasang, gipapunit og dako sa kumo nga bato ang maong batanon nga adunahan, gisugo sa gulang, punita ka ng dako pas kumo nga bato o bitbita ka na samtang nga musulod kita niining dako kayong lasang. Samtang nga bagta sila ning dako kayong lasang diya sa ilalong sa mga kahuyan, gabit-bit og bato kining usa ka batanon nga adunahan. O samtang gabit-bit siya, gikapoy na sa binit-bit sa maong bato tungod kay wa pa sila naabot sa ilang adtuon, sa ilang adtuan nga gibagtas. Layo man kayo ang gibagtasan nila. So niklik ramo ni laylay naman tay kining bato nga imong gipakupta nako, unsa man joy gamit ani, laylay naman kaayo. So niyo nang gulang, kung gilaylay ka, kung gikapoy ka, iitsa ang bato para mugaan o ga dili ka laylayon. So giitsa sa maong adunahan nga batanon. Pag itsa niya, ibati siya og kagaan. O niya, wa siya'y tingog-tingog ang gulang niyon ang maong adunahan nga so may purpose niya ato nga ipakupot ramon ko atong batuha niya karon ipalabay ra di ay no sa pila ka minuto na kung kinupot ato binagtas unya ilabay ra di ay so nagbagulbol katong maong batan-on nga adunahan. So karon padayon siya sunod sa gulang bagtas ana sulod sa ilalom sa kalasangan. Pag abot sa unahan ning hunog kalit ning gulang ug mingon niya, "Kumusta man ang imuhang pagsunod nako, kumusta man ang imuhang gibati? Kaganina nga nagbitbit ka og bato, ikumpara karon nga wa na kay gibitbit nga bato. Wa na kay kuptan nga bato, unsa may imuhang feelings karon?" So nitug-an sa tinuod ang maong adunahan nga batan-on. Ngayon sa tay, sa pagkatinuod ni aksyon yung kung likramo ni mo pero sa hilom ra. Tungod ka na tingala kung gipakupot ko ni mo bato, gipadaladalag bato, o niya gipalabay ra. O niya abini mo sultianti ka sa ako ang sinati nga feelings karon. Sa gaganina laylay kayo ang lay kayo ang pagdala og bato. O niya karon katong imo nang gipalabay nagsunod ko nimo karon, gaana og nindot na kayo ang ako ang dili na laylay ang ako ang kamot. So, giingnan sa direktas tigulang natubag na ang imo ang pangutana.
mao ni ang advice nako sa imuang problema. Sa imong problema, wala kay kalipay o wala kay kagaan. So, dagha mga tao nin kalibutan na nga wa sila'y kagaan o wa sila'y tinud-anay nga kalipay tungod kay aduna sila'y gipangbit-bit nga mga bato sa kinabuhi. Sa kinahanglang iitsa nimo ang mga bato sa imong kinabuhi karon aron nga mugaan o malipayon ka nining kalibutan. So guys, di nilang takutob sa mga istorya. Katong mga istorya, dako kayong lesson na tumakuha. Pero unang-una, at tutas hinungdan nga nung daghang Kristuhanon nga nabugatan o naluya o gikapoy na sa pag-alagad o walay kalipay, walay joy sa pag-alagad. Usas mga hinungdan yana is naasya'y batuon nga kasing-kasing. Okay? Usas mga hinungdan kung naatay batuon nga kasing-kasing, maugini ang nakapaluya sa atong pag-alagad sa Ginoo. Kung Kristuhanon taron, dili ta magpabilin sa batuon nga kasing-kasing. Ang pinakabugat nga dalas tong kinabuhi kung bato ang imuang kasing-kasing. Kung gahi ang atong kasing-kasing, bugat ayon ang atong pagpangalagad sa Ginoo. No? Matod pa sa Zechariah chapter 7 verse 12, gipagahi nila ang ilang kasing-kasing sama sa bato. Daghang mga Kristuhanon karon nga ang ilang kasing-kasing gipagahi sama sa bato. Sa unsa mang hinungdan, tungod kay matod pa sa mong bersikulo, tungod kay gisagpunga nila ang ilang igdulongo, dili sila ganang mamati sa pulong sa Ginoo, o muna hinungdan nga migahi ang ilang kasing-kasing sama sa bato. Kung dili dahi tama nalinghog sa pulong sa Ginoo, muna makapagahi sa atong kasing-kasing. Muna makapatig-a sa atong kasing-kasing. O kung tig-a na atong kasing-kasing, dili yud ka makasinati o kalipay o kagaan sa kinabuhi. Di pug ka makasinati o kadasig sa pagpangalagad. Ang bation mo, mauni imong masinati o mabati kung nakay kasing-kasing nga tiga. Kapoy ang pagsimba, kapoy ang pagpangalagad, kapoy ang pagkugi o pagduol sa presensya sa Ginoo. Kapuyon yung kanianang tanan, basta ang atong kasing-kasing gahi o tiga. Tungod kay gisagpunga nato ang kamaturan, wala nato pamatia, wala nato dawata sa atong kinabuhi. Munang sugod karon kung gusto kang may kagaan sa imong kinabuhi, iitsa na mga batuon nga kasing-kasing. Unsa may kasing-kasing nimo kung batuon atong kasing-kasing, dapat ato ginang iitsa. Ato ginang ililitgo, ato ginang buian ang batuon nga kasing-kasing. Ngano man di gyud ka makasinatig kagaan kung dili na imo na buian ang atong batuon nga kasing-kasing. Dili pa ulahi ang tanan. Tagaan pa tag chance sa Ginoo nga makalitgo ta sa mga batuon atong kasing-kasing. Busa every time nga mamati ka sa pulong sa Ginoo, ayaw pagahia ang imuang kasing-kasing. Apply ang pulong sa Ginoo. Daghang magkristuhanon karon, 5 years, 10 years nang pinamati sa pulong sa Ginoo, pero still gahi kayo ang ilang pag-apply sa pulong sa. Gahi kay sila mo apply, gahi kay sila mo buhat, walihan gahi ka mo buhat. Waliha pagpasaylo, mugahi dili sila makapasaylo. Kung dili ta makapasaylo, kung giwalihan ta pagpasaylo, ya dili ta makapasaylo sa atong isig katao, nagpasabot na nga nagtigom kag mga bato sa imong kasing-kasing. Nagtigom kag mga kinaiya nga bato diya sulod sa imong kasing-kasing. Abi nimo, mao ni ang makapabugat sa atong pag-alagan. Kung daghang kinaiya nga ni bato sa atong kasing-kasing, mga kinaiya nga dili kahimutan sa Ginoo, mao nay bato nga kinaiya o kasing-kasing nga batuon. Dili gyud ta mosalir sa kasing-kasing nga batuon. Kapuyon gyud ta sa pagsirbisyo o pag-alagad sa Ginoo. And hopefully guys, napanalanginan ka ni mga istorya o nakuha ni mo ang dakong lesson, nakuha ni mo ang dakong hinungdan nga nung gikapoy karon, nga nung nagluya karon sa pag-alagad, kuwaa, ipakuha sa Ginoo, ipausob sa Ginoo ang imong kasing-kasing o akuha nga batuon. Kay kung imo ning ipausob sa Ginoo, tagaan ta kasing-kasing nga bag-o o mas musunod sa Ginoo. Mabati ni mo ang kagaan o kalipay sa pag-alagad. God bless and glory to God. Hopefully ma-share ni mo ni guys. O niya, kung bago pa ka nga channel, hopefully nga nakasubscribe ka para updated ka sa daghan pa na itong mga istorya. Pwede po kang mutanaw ini nga istorya, daghan po kang makatunan ini, i-click lang dito mo play rani. God bless.